Uchi. Uchi. Yan lang mo igda na. Day. Ay. Uchi. Da. Uchi. Nagkapa sa titi si mama, day. Tay ka pa sa titi si mama. Ang dagway siya gyud. Ang dagway sa among bata. Oh, titi mo buntis. Buntis ka, day? Uchi. Uchi. Na. Uy, ana. Uchi. Nanti ilalaga. Nanti ilalaga. Oo. Ge. Piyag jud ron. Uchi. Ito ka na. Kalau video. Asa mo yun ang tapos hindi pag-upot dara dahi. Uy!